Mipadayag si Interagency Task Force kon IATF Chief Implementer for the Visayas, Secretary Roy Cimatu, nga kontento siya sa COVID response sa lalawigan sa Sugbo. Kinihuman sa komprehensibo nga presentasyon ni Gobernador Gwen Garcia sa kinatibuk-ang status sa probinsya kalabot sa COVID-19. Sa tigom sa IATF, kauban ang gobernador ug mga mayor sa mga kalungsuran. Gitataw ni Garcia nga gikan Abril ngadto sa Agosto 2, 3,442 ang natala nga COVID cases sa probinsya. Apan sa maong numero, 700 lang ang aktibo, 15 lang niini ang adunay severe acute respiratory infection kon sari. Dugang pa ni Garcia nga aduna pay daghang mga bakanting higdaanan nga gitagana alang sa COVID cases sa mga provincial ug district hospitals. Kay 24% lang ang kasamtangang occupancy rate sa COVID. Mato di si Mato nga nabalaka siya sa healthcare facility sa Sugbo. Apan human niya nadunggan ang report ni Garcia na kontento ug nawala ang iyang kabalaka. Honestly, I was worried about the province of Cebu. But after this presentation, Governor, wala na yung worries ko. Medyo that's the reason why I requested for this meeting, because I don't like na magaya ang Cebu province, ang Metro Manila. And in fact, dalawa lang na upgrade dito sa Pilipinas, Cebu City and NCR. And I would like to masama itong Sugbo province because of the loss in economy dito sa atin, especially because of tourism and suffer yung ating tourism. Gipahimug-atan ni Garcia nga ang gireport sa probinsya ang active cases ug dili cumulative aron mahatagan og tukmang ratio and proportion ang mga kaso ug sa populasyon sa probinsya nga 3.2 milyon. It is my hope that this presentation this afternoon would spark a change of mindset. What we knew 5 months ago, in fact, we knew nothing 5 months ago, must now be ranged against what we already know in the data that must be closely analyzed. First and foremost, perhaps it is time to stop focusing on the cumulative total of all positive cases, because it presents a skewed picture of the actual COVID-19 situation. Bisan pa man nga kontento si Cimatu sa response sa probinsya sa COVID, iyang giawhag ang mga local government units nga ipadayon ang pagpatuman sa health protocols aron di mapareho ang probinsya sa Metro Manila nga gipaubos balik sa MECQ. Kahinumduman nga nisaka ang kaso sa COVID sa probinsya ni adtong Hunyo. Human giluagan sa lalawigan ang border control tali sa dakbayan ug sa probinsya. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.